The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Peter 3:12. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayers. But the face of the Lord is against those who do evil. Psalm 17:1. Hear a just cause, O Lord, attend to my cry. Give ear to my prayer, which is not from deceitful lips. Psalm 4, verse 1. Hear me when I call, O God of my righteousness. You have relieved me in my distress. Have mercy on me, and hear my prayer. Isaiah 40:31. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Galatians 5:22-25. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Isaiah 30:21. Your ears shall hear a word behind you saying, this is the way, walk in it. Whenever you turn to the right hand or whenever you turn to the left. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan atong isugid ang tanan atong mga salang nabuhat nining adlaw. Aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 is the verse that we have to apply right now. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you face is not confession of your sins. It is using your free will and make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo na tanan nining lain na sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami nining among lawas, askil pa kini og napay kalantip sa among nauna kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, kortesiya ug sa imong grasya, dili kami takos. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo, who is the only teacher of truth. This we ask in Christ's name. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers o atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. We are still on the topic, the Doctrine of Soteriology, ang doktrina o pagtulunan bahin sa kaluwasan. Okay. So,
as a review again, it is our responsibility as believers now to concentrate on phase 2 of God's protocol plan, which is to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. O atong inumduman katong tulo ka bahin sa plano sa Dios. There are 3 phases of the plan of God, namely salvation, atong paghimo nimo sa labing mahinungdanong decisions, pag tuo kang Kristo nga imong maluluwas, ikaw naluwas. That was phase 1. Unyang phase 2, ang imo ng pagkamagtotoo din sa panahon. Believer in time. Mao ni karon atong concentration kay nagatuman man kita sa mando sa Dios. As far as phase 2 of God's protocol plan is concerned. Unya, ang kabubuton sa Dios nga kita mahimong mga mananaog dinhi sa phase 2 og kini mada nato sa atong pagpadayon as we advance in our spiritual life. Then kung mahuman na ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, when our life is over, then God takes us home, nahimo natang believers in eternity, mga magtutuo nga tuwa na sa eternidad. So atong gihisgutan kagahapon nga dinhi man ta mohunong the spiritual life is life beyond gnosis. And we know that gnosis is knowledge just acquired through our study of the Bible. Gnosis. Gnosis, which means academic knowledge. Sama sa atong nandan nga nakatunan diyan sa atong mga eskwelahan, sa atong elementary, high school, college. So, gnosis lang kana. Apan, ang spiritual life is beyond that. Labaw pa yun. Sobra pa. Kay, dili naman gnosis, nahimo na ka ng epignosis. Nahimo ka ng epignosis, which means beyond and above gnosis. Kini, mauna na ang stage where God wishes every believer to reach, to attain, which is gitawag na laingan nga capacity stage. Now, ato mang na sayran nga, to know the love of God which surpasses knowledge, all understanding. You see, kung atong masayran na o atong makatunan na tino na yun nato ang gugma sa Dios. The virtue love. God already provided every believer sa tanan nga mga divine assets alang kanatong mga magtutuo aron kita mahimong mananaog. Mao na nga ato kining gihatag og emphasis sanglit mao man gyud ni ang atong priority. So akong balikon nga Ephesians 3:19 nag-ingon, to know the love of God, kining life beyond gnosis, nga mao'y nag-unsa, surpass all understanding. Now, sa diha nga kita mugamit sa mga kasangkapan sa Dios, dinhi ni kaduhang bahin sa plano sa Dios, mahimo kitang potential winners. Yes. Mahimo kitang puruhan nga mga mananaog. At the point of salvation, itong higayon nga itong gituuhas Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas, ang Dios misangkap kanatong mga magtutuo o katuag siyam ka mga gitawag ginig irrevocable assets. Dili na mabakwi, dili na mabawi, di na kini makanselar, di na mawagtang. So, 39 irrevocable assets plus usa nga revocable assets. Now, atong nasayran diya sa 2 Korinto 5:17 nga sa diha nga kita na tao na pag-usab. When we were born again, we became new creature, mga bag-ong binuhat. Now,
Di ba ako kang giingnan kagahapon nga dunay diferensya niining carnal believer o sa unbeliever. Sa may tawag nato sa unbeliever, dili magtotoo. This is termed in Greek as sokikos. P-S-U-C-H-I-K-O-S. Sokikos. Apan ang karnal nga magtotoo is termed as sarkikos. S-A-R-K-I-K-O-S. Sa Griego nga pulong. So, ang usa ka sarkikoy nagakinabuhi sama sa usa ka sokikoy. Murag sangay-sangay, no? Okay. Ang bot pasabot, a carnal believer lives like an unbeliever. Gusto? Ang imong makita sa kinabuhi, ingon ra gyud sa dili magtotoo. Why makita nimo nga usa siya ka magtotoo? Why different siya? Now, ang mga carnal, reversionistic nga mga magtotoo, sayo naman kita na, mas pulo sa Dios nga kini sila mga matarong sa ilang kaugalingon. They consider themselves as righteous. Apan kini self-righteous ra. So, tungod kay sila ra may nagadeklara silang kaugalingon nga matarong, while labot ang Dios, kay carnal man sila. Reversionistic. Ang iba na magkaon sa ibot pasabot ning reversionistic, gikan kini sa root word nga reverse. Unsa ibot pasabot sa reverse? Atras. Kasi kamo mo manihog mga sakyanan, you know what you mean. Meaning pag-reverse. You see? Atras. So, ang usa ka magtutuo nga nagpadayon na unta siya sa pagtubo diha sa pulong sa Dios, nagatuon adlaw-adlaw, nausab man ang iyang pagtagad. So, na negatibo man siya, inay nga magpadayon sa pagkapositibo, so nahimo siyang karnal. Mo na sinugdanan. Karnal. But pasabot, kagidumala na siya sa iyang kinaiyang makasasala. Sa iyang kinabuhi. So, ang iyang kinabuhi, sama rin sa di magtotoo, unya kung siya magpadayon niya sa paglunang niya ng mga kasalanan, karnal, although siya under God's discipline, kay anak man siya sa Diyos, disiplinahon man yun. Whom God loveth, He chasteneth. So, mo ka na nga. Kaya di man siya magpatuo, padayon maghihapon siya sa pagkakarnal, tuwa man siya magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas, itawag na to cosmic dynaspheres, then musangko siya sa pagka-reversionista. Reversionista kay nang usab naman yun. Nang atras naman yun siya sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. So therefore, they are self-righteous, they are legalistic, o mga arrogante kini sila nga matang sa mga katawan. Now, we're not judging them, but this is rebuking them, ang tinuod. Diferensya rabi na kining pag-rebuke o sa pag-judge. Judging is sin. Rebuking is, nasubay ka na sa, as long as kita padayon sa atong espirituhan ng pagkinabuhi. Dili kita karnal. You see? So we just rebuke. So, mawita na diya sa Jeremias 17:5 nga to sa 7, blessed is the man who trusts in God, but cursed is the man who trusts in man. Yung sa ka magtutuong karnal na, wala mong siya pagsalig sa Diyos. You see? Nawadan siya pagsalig sa Diyos, ang iyang saligan ang tao na lang, kanang mag-aagad siya sa tao. He is man emphasis, na siya side. He is on the side of man emphasis, not on God emphasis. So I hope nasabtan mo na. Now, ang usa ka magtutuo nga negatibo, sa ibot na sabot, wala siya gana, wala gugma, wala kainit, wala pagpanumaling, wala pagahin og panahon, sa pagtuon sa pulong sa Dios, negatibo.
wa man lagi siya gana. So, a negative believer is comparable to ngayon nila ni tao nga YG Wills. Now, sa kaniyad to, before, uso manggod ning G. Wells sa relo. Now, the ruby that functions inside the watch, nga namang ruby man. Kaya ang ruby, di man mahilis. Okay? So, sa diha nga naay tao nga mangutan na pila may G. Wells sa imong relo. 18 o 20 ka G. Wells. So, kana nagpasabot, may jewels ang imong relo. Apan karong panahon na, today, it's not jewels anymore. Kinaraan na, unsa naman ron, battery. Battery na ang nagpaandar sa atong mga relo, right? Now, so, ang usa ka magtutuo di ay, who has no doctrine, why jewels? Kasabot ka? Now, a believer with Bible doctrine has jewels. That believer can easily handle any kind of circumstances, be it in adversity or in prosperity. Kadunahan ma, kanaahan ba o kapobrehon ba. Kanang mau magtutuo, malipayon. Kay siya kanang ambit naman sa kalipay sa Diyos. He is sharing. Nag-ambit na siya sa kalipay sa Diyos. Kay doon na naman siya personal sense of destiny. You see? Now, so ang usa ka magtutuo nga why doktrina, nga nung why doktrina, tungod siyang pagkadigatibo. So a believer who has no doctrine cannot handle any difficulty or hardship in life, much more adversity. Mauna, dayo na siya kung sa in English, kanang throw in the towel, see? Or give up. Kaya negatibo malagi siya, man siya doktrina. So he will easily throw in the towel or give up when confronted by disasters in life. Kasabot ka? So siya, produkto rin yun sa iyong decision. You see? Now, wag yun ta siya ikapangulipas yun. Mabitaw ng kanunay nato ning gipainom doon kanimo nga ang usa ka negatibong magtutuo kung na mo hapak nga mga suliran sa kinabuhi niya, mudayon siya og basol sa Dios. Ang Dios para pagyon ang iyang basulon. Para pagyon lambot ang Dios. You see? Ngano ang mungutana siya dayon nga ngano man gitugutan maguni sa Dios sa akong kinabuhi. Why did God let this happen to me? Kini popular kayo kana na cliche sa mga magtutuong mga negatibo. So, remember, dumi, akadtong napulo ka mga suliran, mga paagi, kanang mga paagis pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Always use them. Gamita gina sila kanunay when we need them in any circumstance in life. Now, okay. Nagatuon naman kita sa 3 phases of God's plan: salvation, believer in time, believer in eternity. Now, niining dapita karon at this point in time, niya man lagi kita magadupot sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Believer in time. Okay? So, kita mga magtutuo niining katuigan sa simbahan, the church age, kita gitawag og mga believers in time. O sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi dinhi ning kalibutana, we are supposed to be instructed sa unsa Royal Family Honor Code sa Dios, guidelines. We are supposed to be instructed by the guidelines of God's Royal Family Honor Code. Question: ngano man nga ang spiritual knowledge of a believer importante kayo? Ngano man? Imbaw ka?
Ibaw ka ba? Ang tubag nini? Tungod kay. That is his only basis to live God's will, God's purpose, God's objective. Maura. Kiniragyo ang bugtong basihana na to sa atong pagkinabuhi. Subay sa kabubuton, tuyo, ug sa tumong sa Dios sa atong kinabuhi. Kaya kung watay pulong sa Dios, without Bible doctrine knowledge, we are not going anywhere sa atong kinabuhi espirituanon. We are not going anywhere. Matigingon sa akong amigong nakatawa lang ko nga. Sama ra siya sakyanan nga way signboard. Okay. Apan, naibaw naman ta, nga tagsa-tagsa ka natong mga magtotoo na ay kabubuton. We have volition, right? Ug with that, kita nagaatubang sa balaod sa tulubagon sa atong kabubuton. We always face the law of volitional responsibility in every aspect sa atong Kristohanong pagkinabuhi. O subo palandungon karong panahon na nga daghan bagang duot sa atong mga igsuong mga Kristohanon nga ilang gidahom nga kanang nagakinabuhi sila sa Kristohanon kunong paagis pagkinabuhi, even if they do not have Bible doctrine. Now, kini mga tawhana, tayo mahimo. Tawag kini sila og mga hypocrites. Kadaghan. No, we are not judging again. Kini pag padayag kini sa kamatuoran diya sa pulong sa Dios. Kitang tanan igo manini. Kaingon kag exempted ko. So wa pa nako tun-ini kapila na ko maigo sabot. So mo na luoy kayo palandungon. It's really tragic. Daghan sa itong mga igsoon, mga magtotoo. Mga igsoon. You see? Mga dos langit. Luwas God. Apan sila, they're hypocrites. Because they think they're living the true Christian way of life. Bisan wa sila doktrina. You see? Now, it is their area of weakness nga mo ay nagadasig kanila in their personal life. Basta, ang area of weakness. Di ba itong ito na ni hapon? Unsa man ang area of weakness? Dapit kini nga na ay kaluyahon. Nga na manggawas ang pagbuhat ni mong mga sala. You see? Kailain man itong area of strength nga dili ka na mo ang kanang dapit nga may gahom sa Dios. Kay ka na iyaha man ng Satanas. Cosmic dynasphere man na. Unya, kaning last pattern sa atong kinay magkasasala lagi, doon ay duha ka area. Area of weakness, area of strength. O ang area of strength, ang mga gawas niya na. What comes out of the area of strength, mo kanay mo pagbuhat o mga maayong mga binuhatan, tawhanon. You see? Ala, buhat. Tanang mga buluhaton sa simbahan, sa imong katungdanan, all of those, you see. Area of strength. O mga daygon ka sa mga tao, believe ko niya, maayuhon kayo. Kanang kugihan kayo, relihiyoso kayo, hinimbahon kayo, buutan kayo, halangdon gyud kayo sa katilingban. Apan, katong iyang gibuhat, tawhanon, malagi mga mayong binuhatan, nga nahuog lang kadto sa unsa, trapong mahugaw sa tubangan sa Dios. Dili man madawat sa Dios ang mga tawhanon, mga mayong binuhatan. Nananapod lagi kini makadungog ni mo liskuhag lagi. You know what is liskuhag? Mo react ba? Mo sinta ba? No, I know. Ang pulong sa Diyos sakit. Right? It offends everybody. Appeal na ko. Kitantanan. Mauna nga. In this area of weakness, akong balikon, kini mo ay nagadasig niining maong mga matang mga magtutuo
sa ilang personal nga kinabuhi. Now, ang pulong sa Dios nagatudlo kanatong mga magtotoo nga ang Dios nagasangkap kanato sa mga paagi to suppress, to defeat the power of the old sin nature. Na, ano sa pamahimong ikapangulipas, be? Isangkapan nagunta sa Dios. Pinagis pulong sa Dios, particularly God's 10 problem-solving devices. Ang usa ka magtotoo, mahimong mananaog over his old sin nature's control. Mahimo, mapusgay na to, maduot na to, gini. Ang gahom din atong kinaiyang magasasala nga mao yung nagalawgaw sa atong kinabuhing espirituanon. See? Mao ni ahinti ni Satanas. Iya ka ng mga pagi nga mahimo kang alaot sa imong espirituanong pagkinabuhi, dili mananaog. You see? Mao man iyang goal, mao man iyang tumong, himuon tang mga magtotoo nga mga pildiro sama niya. Si Satanas may nag-una nga pildiro. You see? Mabitan nami tungha kanang prinsipyo nga kanang misery loves company. Miserable man siya. Buot po siya, ikaw ako mga magtutoo miserable sama niya. Kita ni mo? Nagkasabot ka ba? Sa akong ipakita ni mo? Mao na nga hinumduman yun na to. Ang knowledge of Bible doctrine, kanang sagulan ka na sa itong pagtuo, ang resulta, na espirituhanong gahom. You see? What I mean is, knowledge of Bible doctrine plus faith. Non-meritorious faith equals spiritual power. May gahom. Mao hinungdan nga no, unsa gayud kapaka essential, important, bililhon ang pagkat-on sa pulong sa Dios. Labi na nining napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. So, may iba naman ang nag-unag yun ni mao ang atong paggamit sa rebound. See? We start by using the first problem-solving device, which is a rebound. Mao gid una. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Then, human mo hinganli among imong nga sala, human mo isugid, then keep moving in your spiritual life. Keep moving meaning padayon. Pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Numdum ka sa atong slogan, Operation B, unsa? Dili B. Operation SLBA. Unsa man? Study, learn, believe, apply. Mao na itong slogan. So keep moving sa imong espirituanong pagkinabuhi. Remember, inumdum ka sa definition sa Christian way of life, it is a supernatural way of life. And as such, it demands a supernatural way of execution. And the supernatural way of execution is through the faith rest drill. Now, okay, sa laing bahin, ang usa ka negatibo nga magtotoo. And you know already on sa ipot pasabot ini negatibo nga magtotoo. Way gugma, way gana, way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. A negative believer will tend to doubt his salvation. Na ipuruhan kalagmitan nga siya mo duha-duha bahin sa iyang kaluwasan nga naman. Tungkol kay wa man lagi siya doktrina. Mo ka na hinungdan. Kaya waman siya pulong sa Diyos, may doktrina, musugod na siya. Luwas ba ka ako, ha? You see? Kaya ang usa ka negatibo nga magtotoo, gubot ang iyang pangunahuna. He is a confused person. He is disorganized. He is disoriented to the reality of life. Miserable.
Dili malipayon. Dili siguro. Dili makabarog siyang kaugalingon. He is a loser believer. Sabot? No, makaako ka bang mahimong loser believer? Buot ba ka nga ma-loser believer? Namo ni ang imong kahimtang, gubot imong pangunahuna, disorganisado ang imong pangunahuna, imong kinabuhi, nagkaguliyang, nagkagubot. Mo nagiingon sa akong higalang batanon nagkayagaw, sa bagatutoy term niya ang giingon ini, karaw-karaw, okay. May kininumdum, kinabuhi sa usa ka negatibong magtotoo, karaw-karaw, disoriented to the reality of life. Now, okay, adto ta sa 1 Corinto Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 3. 1 Corinthians 3, 1-3. Alisto dayon, ambre sa imong Biblia. Now, nagaingon kini sa in English. But I, my brethren, kining brethren dinhi, mga sakop kini sa harianong panimalay sa Dios. Okay? Members of the royal family of God. So, but I, my brethren, cannot teach you. No, kinsa may nagsuwato din si Apostol Pablo. Okay? Iyan ang sulat, epistle ngadto sa taga-Korinto. But I, my brethren, cannot teach you the way I taught the mature believers because you are still baby believers, meaning carnal, babes in Christ. Naibaw ka kung say description yun sabi ni Saya. Kining mga karnal, way buot. Nawatay, mahimo nini. Tingali, uban ka ninyo, marag nangatawan nini. Well, kining atong paghisgot nini, it's no holds barred. Way lipod-lipod, kini mo ito nag-iingos tagahog nga. Bato-bato sa langit, ang matamaan, huwag magalit. Sa umang kita magtanan, maigo. See? So, way buot ang mga baby believers, ang mga babes in Christ nga, mga karnal mo ni gisulti ni Apostol Pablo. But I, kamong mga igsoon, mga sakop sa harianong panimalay, dili ko makatudlo kaninyo. I cannot get through to you the way I taught the mature believers. Tungod kay you are still baby believers. Mga pamuy buot. So, ang Galatia 3:26, naibaw naman ta. Kita nga himong mga anak sa Dios, pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Klaro? So, balik ragod ta dito sa rebound. Okay. So, when a believer rebounds, saan yung rebound? Pagsugid sa atong mga sala. Sa diha nga usa ka magtotoo mo sugid sa mga sala, may spiritual siya. Okay? Sabtarago na. He becomes spiritual right there and then. Now, sa laing bahin, when a believer ignores, dili niya panubalingon, dili siya mo sugid siya mga sala, di siya mo rebound, magpabilin siya ang unsa. Carnal. Sabot? So therefore, spirituality is the control of the Holy Spirit, while carnality is the control of the what? Of the old sin nature. Now, kay klaro ra ba gyud ang pulong sa Dios na gaingon nga imposible sa usa ka magtotoo sa pagpahimuot sa Dios to please God kung siya gidumala sa iyang kinaiyang makasasala. Imposible. Now, at the point of salvation, atong higayon nga itong gituuhan sa Ginoong Kristo nga itong manluluwas, there were two major things that happened to us. Duha. Permanent ug temporal. Now, unsa man ay permanent?
eternal relationship with God. Hangtod na nang relasyon na ngadto sa Dios. Di na matangtang. Permanent na. So, mao ito nang atong gibarugan sa prinsipyo nga one saved, always saved. Kaya nga naman, sa imong pagtuo kang Kristo nga imong manluluwas, permanente ka na. Nga na hiusa kang Ginoong Hesukristo hangtod sa wala na katapusan. And you are related, of course. You have personal relationship to God the Father, of course. Mo na permanent. Dayo na kana. Di na matangtang. Na kung tangtangon na sa Diyos, di na siya Diyos. Gusto? Mo nag-iingon sa street language nga, ano sa, Mangindian. You see? God is not an Indian giver. Dili. Mo malay sinultihan lang, that's a figure of speech. Now, mo na una nga major thing that happened to us, permanent. Ang ikaduha, temporal. Nga naman yung temporal man kikinigod, mo ni ang atong pakig-ambitay sa Dios, fellowship with God. Unsa man yung pakig-ambit sa Dios kung naay kay mga sala. So, sa diha nga makasala ka, out we go. Mo na ang temporal. You see? Apan ang Diyos, kanang nagatuman magid siya, matinumanon magid siya, nagahatag siya sa grasya nga kita mahibalik. You see? Gikan sa itong pagka-out of fellowship, balik dayon kita pinagi sa itong pagsugid, paggamit na po sa 1 John 1:9, the rebound technique. So, hinumdumin Okay? Ang atong pagtuo kang Kristo, we are in union with Christ. That's eternal. That's permanent. Sabtagi na, silsil na, eternal na. Apan dito sa ubos, the bottom circle is fellowship with God. Ang atong pakikambitay sa Dios nga matangtang lagi sa panahon nga kita makasala. Kay naay bersikulo dihang hatag usab sa 1 John 1:3. Unya temporal kini, temporary. Kay sa dihang makasala ta, then mugawas ta. Sa apan ang Dios lagi matinumanon nagahatag siya paagi nga may balik kita pinagis paggamit lang sa rebound technique. Okay. So do not hesitate to use rebound. Ayo. Make it as a second nature diha sa imong kinabuhi. Apostle Paul was telling the Corinthians, balik ta niya to 1 Corinthians 3:1-3. He told the Corinthian believers to be spiritual and continue learning Bible doctrine. So, aron siya can get through them, teach them advanced Bible doctrine. Isi mo hatagan og emphasis ni Apostol Pablo. Now, ato ni padayon ugma. Dinita mo hunong karon kung atong gipanginaot nga ikaw malahutayon niya sa imong pagka makakugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios hangtod nga panguhaon na kita sa Dios. Kay mao kini ang atong panahon sa pagpangandam sa itong kaugalingon. Ano sa pamangkamangandam? Kung kuhaon ka na, it's too late. Therefore, let us make use of God's grace. Grasya kining tanan. You see, magampo ta. Amahan na mong langit nun. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos ni o Diyos apan ikaw matinumanon magayon sa imong mga saad. Mao man kini ang imong kinaiya, andama kami kanunay sa among pagpadayon sa kinabuhing espirituhanon nga nagalakaw diha sa kahayag o sa imong kamatuoran. Dasiga kami o Dios sa pagpadayon gayud ni among spiritual momentum hangtod makabot namo ang among common goal which is spiritual maturity, the capacity stage. Salamat ni among Bible study through the YouTube
under the Vic Balbido Evangelistic Ministry, panalangin kini gamita kini o Diyos in yung mighty way o sigon sa imong kabubuton. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.